Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo og Sam, 27 anyos, single og taga Moalboal, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong ngipon, sa akong wisdom tooth nga nagsakit. Dugay na kaayo ning nagsige og sakit 2014 pa. Unya, every year na ni siyang musuol pag sakit nga sakit gyud kaayo. Aron inyong hisabtan, sugdon ko pag 2019 nga misuol ni siya og maayo nga maglisod na gani bukas sa akong bakba. Ingon inyang mga panghitabo. Hello, girl. Nausa man na imong bakba nga maglisod ka na magnganga. Sakit ang wisdom tooth. Ha? Uy, nausa man nihubag? Maglisod na kag tunog laway. Uy, naunsa naman tahon ka, uy. Pa-check up og dentist na. Trabaho pa man ka. Pero ako mo absent yun ko. Hindi ko katrabaho ani sakit kayo. Mo absent ko aron ka uban ng tikag dentist dinis Manila. Kayo biya kay laing paryente nga ni adinhi. Tana, ipa-check up tikag dentist. Kailangan itong bunutin. Ha? Pero sumakit man daw, Dok. Hirap nga siyang ibuka yung mouth niya eh. Baka may gamot lang o antibiotic na pwedeng i-take niya? Yes. Pero kasi impacted na siya. Need na ng extraction. Uy, wala, ipa-iputit ko no, Sam. How much po, Doc, ang instruction? 10K. Day, Sam? May samot kasakit kong ipon, day. Asa man doon ko ng 10K. Ha? Di pa kasama dun ang panoramic x-ray. Kaya kasakit si Doc. Wala po akong budget na ganyan, Doc. Okay. Advice ko lang sa inyo na sa PGH na lang kayo. May libre dun. Ha? Ha? Dili ka ba ito sa PGH? Daylor, may nakasulti na ako nga di ako nas PGH. Praktisan lang tag-ibot ng ipon anak nga panuok. Ha? Mong di ko madlo kong praktisan. Nagwan taon ko na lang sa ning kasakit, ani. Magtigang na sa kwarta ron. At tuyod ko sa tarong nga doktor magpaibot na na akong ipon nga panuok. Ha? Mauli ka sa inyo? O Lorraine, tungod aning pandemic, napiktahan ang among company. Papauli uno sa mi sa amo kay mag-close pa man mi samtang naa pa ning virus. Ato lang una ko sa among bukid magtambay, uy. Nganong karon pamansap ka mo uli din is ato nga may gipamati ka man di ay anang imong ngipon. Nga WhatsApp taon ko mga maka-duty pa. Aron makatigom og para paibotan ni ako nipon. Uy, dili maayo nga mo trabaho ka pa ana. Magbalik-balik yun ang pagsakit anak kay mabukat ka man yun anak kung maghago ka. Pero naabtan pa yung pandemic, maoy. Wako kapadayon sa pagtikom alang sa pagpaibotan ni akong wisdom tooth. Ang akong kahadlukan karon, kung masuol na sa bunya ni, wa na rabagyot ko'y kwarta. Recorded by X Thunder Gaming. Nauli ko sa amo diri sa Moalboal, Cebu, dahil nag-close ang akong gitrabahoan pag-pandemic. Wala gyud hinuon ko makapadayon ang paibot sa akong wisdom tooth, kay nahunong man ko sa pagtigom para paibot. Hangtod nga, miabot ang bagyong Odette. Tungod tingali sa akong ka-stress human sa bagyo, nga dakog damage sa among lugar, nisuol na sa pagbalik ang pagsakit sa akong panuok. Unya, ay, kasakit na gid mo. Uy, kinahanglang ipaibot na gyud na sa mo, uy. Aron dili na magsigig sakit. Ay, ako yung kwarta, ma. Wala ko trabaho. Adto ta sa center. Adto ta pa check up kay libre dito. Og may doktor masab ng atong health center. Need to bitaw ni Ibton.
Dok. Nganong wa masad nimo ipaibot dayon sa Manila? Kaya wala ko'y kwarta, Dok. Malo kung paibot og libre kay basic practitioner lang niya kag ibot. Uy, makamauna na sila. Bisan ka ng mga intern, makamauna na. Mas maayo pa ganyang intern, kaya mas mag-amping na sila sa ilang lihok ug buhaton sa pasyente. Oo ba, Dok? Pero, ang problema ani, kung ipaibot yun nimo, kinahanglan yun x-rayhan. Ug sa syudad lang ang mag-x-ray, aning imong ngipon. Ha? Sa syudad? Unya, unsa man at tutag syudad. Pati kwarta maoy. Ay, mamaligya gud taghayupan. Aron may ikagasto ta og ibot ang ngipon nimo og dili na magsuol. Pero may giresita man tong tambal ang doktor nimo sa center, no? Oo, ma. Pero may epekto maoy. Maminaw ra mas tambal. Unya, musuol na sagpalik ang pagsakit. Mao nga kinahanglan na gyud ng ibton sam. Ingnon tas papa nimo nga magbaligya tas atong hayupan. Ma. Oo, sige. Ipa-x-ray ni si Sam sa syudad. Ibaligya ta lang itong atong kanding. Kaluoy pod sa kandi nga mamaligya pa, uy. Ay, pausam din ang kanding. Ha? Nagbuhi ang bitaw ta anak para baligya. May lang na, tagapanguha mo kwarta. Salamat pa, ha. Nga, kalau sa among mga itong syudad, aron paibot ang imong ngipon, Sam. Uy, kumusta ka naman sa inyo, babay? Nakapaibot ka na sa imong ipon? Ay, napalagi dayo, uy. Iwa pa'y kwarta. Diyos niya, uy. Pagdalig ayod niya, uy. Ipaibot na tayo ni imong ipon nga nagsakit kay pabalikos na ako ng trabaho sa imong amo. Ngita ni mo. Hala, mo ba? Pero saan man ako anday, uy. Nga magpaibot pa man ko sa kong wisdom tooth, Lorraine. Wapagit kong makapaibot sa akong panuok o wisdom tooth nga magsigi og suol ang sakit. Kaya wa man ko igong kwarta para pagpaibot. Gitawgan na ba ako sa akong trabahoan sa Manila nga pabalikon ako sa trabaho? Kinahanglan na gid kong magpaibot. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nganong nahitabo man ni nga nagsakit og mahayong akong panuok o wisdom tooth, Doc? Unsa may hinungdan ani nga halos matag tuig naman ni magsuol og karon duha na gid ka buwan nga nagsakit. Ikadong pangutana, ingon ang doktor sa Manila nga need na gyud ibto ng akong wisdom tooth kay impacted ko no. Unsa may buot ipasabot ana? Delikado na ba kung dili ibton? Ikatulong pangutana, may nakasulti na ako nga delikado makuno ibton ang wisdom tooth. Tinuod ba, Dok? Dili ba sakit? Ug inig human og ibot, kinahanglan ba gyud ko magpahuway ug dili pa makatrabaho? Pila man sab ka adlaw? Ikaupat nga pangutana, kung maibot na ning akong left wisdom tooth, posible pa nga madaot ang right wisdom tooth ug magsakit sab? Og tinuod ba sab nga dili ni maibot? Mutakod kini sa tupad niya nga ngipon? Ikalima og katapusan, asa man kumuduol nga makalas ko sa gasto sa pagpaibot ini. Karang diri ra unta sa Cebu South dapit aron dili layo sa pagbiyahe. May kaila ka bang ika-recommend ba, Doc? Ug kun naaman, mo cover ba sila og PhilHealth maskin dental? Mga pila man gyud gastuhon, Doc. Palihog tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Sam. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sab ako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, ako motambag sa mga problemang punto medical. Usaman ako ka psychiatrist, ako motambag sa problemang psychological, emotional, behavioral. Ug tungod lagi kay usaman ako ka drug addiction specialist, ako mo share lang ko ninyo ha. Usa ako ka fellow of the Philippine College of Addiction Medicine with my internship training in New York, USA. Proud siguro na ako accomplishment, no? So ako motambag sa mga problemang punto related sa mga ginadiling drogas. Ang inyong mga legal mga problema sa real estate, mga registration, sa mga
yuta, sa mga relationship, ban pang mga legal ng mga problema, si Atty. Eileen Bathan ang mutambag niya na. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran Rika na mo. Pwede kanyo ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page, o sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Baling, Usmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga our wound is a very personal one. To heal, we need to forgive. Palagi na. Pero usahay lagi sayon kay ni sultihon pero piting lisura buhaton, no? Kay naabli po daghang mga rason. Nya, ang bottom line ni is pride. Pride, ingon to ako umigo. You spell pride, Pride. Unsa may middle sa pride? I. So mao na problema kay ang I dako kayo. Sos dili matumpag ang ay magkagubot na ning magalit-silit atong kinabuhi, no? Okay, so ang atong magtatampo karong adlaw si Sam, 27 years old, taga Mualbual, Cebu. Maayong pagpaminaw nyo da sa Mualbual, no? Ikan ketong mga suking tigpaminaw da sa Mualbual. Punto medical, punto dental niya problema kay natungod man siya ang ngipon, no? So unang pangutana ni Sam, nganong nahitabo man ni nga magsakit maayo ang akong panuok or wisdom tooth, Dok? Unsa may hinungdan ani nga halos matag tuig naman ning magsuol og karon duha na gyud ka buwan nga nagsakit. Magyada mo daghang mga rason ni ana Sam, no? Ako lang i-discuss unya unsa may mga hinungdan nga mo sakit mga ang atong ngipon, no? Ikaduhang pangutana, ingon ng doktor sa Manila nga need na gyud kunong ibton ang akong wisdom tooth kay impacted na kuno. Unsa may buot ipasabot ana? Delikado na bag gyud ay ni kun dili ibton. Depende na sa judgment call or clinical judgment sa imong attending dentist kung angay na bagong ibton, no? Sila mong kayo na swito niya kanus ang angay o kapastahan ba lang o unsa, no? Ikatulong pangutana, may nakasulti na ako nga delikado man kuno ibton ang wisdom tooth. Tinuod ba, Dok? Ug dili ba sakit? Sakit. Namin anesthesia. Mura lang kagwam ro mamanhod lang. Ug ginig human og gibot kinahanglan bagyo kunong mopahuway og dili pa ko magkatrabaho. Pila man kaadlaw depende sa imong trabaho. Kung dili sa bugat imong trabaho, makabalik ra gyud ka, dili magbina siya padag operasyon sa abdominal area nga kinahanglan gyud mo pahulay gyud kag dugay. Ang kanang sa ngipon basta dili na kabugat trabaho pwede ra. Ikaapat nga pangutana, kung maibot ang akong left nga wisdom tooth, posible ba nga madaot sa ang akong right nga wisdom tooth, musakit ba sab og apil? Tinuod ba nga dili na ni maibot mutakod kini sa tupad niya nga ngipon? Tooth decay ang kuan kung dili pa cleaning og maayo posible, but from left to right maglayo-layo naman na from end to end. Less ang chance pero dili na siya ma-rule out ang possibility, no? Ako na ni-discuss unya, no? Ika-5 nga pangutana katapusan, kung muduol ko makalis ko gastos pag-ibot ani asa man hospital di sa South of Cebu. Naway dakong hospital sa Malabuyok, I'm sure na ay kuan diha na ay dentist diha nga nag-duty, no? May ka-rekomendar ba ka nga doktor, Dok, kung dili man makaber ba ni siya sa unsa ni siya makaber ba sa PhilHealth mga pila man sa kay gastuhanan. So ako lang yun ang hinahinayan og explain sa imo Sam, no? Ang kining na ay tooth decay or toothache kung ano musakit na siya kung ma-irritate ang root ang ugat o ang surrounding sa imong ngipon. Ma-irritar ni siya, ma-infected, ma-injured or naaba kay hinguno na gyud nga ngipon. So, ito may mga hinungdan, nganong masakit man na itong ngipon. Tungod kay, nagupok na nila, nalata na, no? Nung nauban gani diha, nanay abscess formation, nanay nana, katungod na infected lagi. Nauntog ka or whatever, na trauma, naigo ang imong baba, nabuak ang imong ngipon, may imong hinungdan. Ang kining wisdom tooth manggod, usahay, nag-toothbrush na to, ma-severe or ma-irritated ang skin. Now, this can be the start of an infection. Mo problema na gina diha kung ma-infected, dili maayo ang imong oral hygiene. Uban po diha nga naay mga problema sa ngipon kanang magtaod bitog kan brace nya dili kayo siya pantay or balance na problema. So mao na nga musakit. Sa itong buhaton kung musakit siya. Sa itong buhaton musakit siya. Mumugmog lang ta, mo gargle lang ta og kaning
Kan tubig bitaw nga ininit, preferably with asin, with salt nya. Kaya kanang asin with salt asin with salt. Tubig with salt is disinfectant pag na siya, no? Ang uban akong ika-recommendar ka ng hydrogen peroxide, imo nang igurgol ng 3% solution. Makaluwal sa ni og possibility of inflammation and pain ng dapita. Pwede po nimo ni Sam butang cold compress o kung grabe na kayo, you may take analgesic, no? Kung medyo dugay-dugay ng pagsakit, longer than 2 days, alarming na siya. Labi nagnakay hilanat or naakay kanang pain dihang dapita, no? Imong abihon, mura ka bang huyab, musakit ang imong ngipon. Or rather, imong baba musakit, no? Kung imong upino ang imong ang dila, imong pagawas, musakit yun siya, no? So, naatay mga dentist nga routinely mo ibot gyud og ngipon bisag infected, napoy uban nga mo rekomendar og imo lang pastahan or butangan bag crown or ang uban ni ani mohimo og kanang root canal, no? Depende sa imong signs and symptoms nga gikuan na kay feeling og kanang dili gyud maayo ang imong paminaw sa imong ngipon, hilantan ka ug maghubag diha, mutaas ang imong blood pressure ug imong paginhawa magkalisod ka, nya murag naa na kay dehydration, uga ng imong pamanit og banyo, musakit ang imong tiyan, no? So kanang kung kano sa ibton ang ngipon, balikon depende na sa ilang desisyon ni sabay makailan akong dentist, no? Si Kent de la Torre, maayo kan ani Dr. Bonnie David ug si Dr. Iman Trusio. Mga maayo kani sila ni mo kuan ani. So kanang inag-ibot na abay sakit, ay ako nang giingnan inag-ibot sa dentist na man ay itusok nga anesthesia, wala na nay kuan, wala na nay ingon ta murag mamanhod lang inagabi dili ka kay balog na ibot na ba o wala pa ba. So dili na siya mutakod kung good ka og oral hygiene. Unya sa labing madaling panahon, maatiman ni sa imong dentist diha sa dapit sa inyo sa Malbual. I'm sure na di ko sure sa Malbual, but I'm sure sa Malabuyok na dakong hospital kay dako kanang inyong hospital sa Malabuyok, no? Sa tanan ng mga lungsod ng Malabuyok kasi dako kay hospital. Sa mga lungsod lang ha, dako kay nang inyo da, do ora mamuda. So about the PhilHealth, yes, mura dili mura kuan jud covered gining basic dental care sa PhilHealth. Pero kung ari ka sa private hospital, of course you have to pay for the extra payment. Pero ari ka sa government, covered ni siya, no? Including the diagnostic laboratory procedure, labi nagkatong mga dili mo apply ni Sam kay bata pa man ni siya, no? Labi nagkatong mga edad-edad na, mabot nag 60 years old, katong naminaw na to karon, na may mga problema sa ngipon, mga senior citizen, pwede rin mo makumpine sa service wards o sa government hospital. But I'm not sure about the non-senior like ni Sam, no? So, na-budget ani ang PhilHealth sa akong nahibalaan to as far as mga 16,000 ang budget niya ni. Mapwede ka mag-confine na no more than 45 days per year, per calendar year. So kung palitan na admit ka og 20 ka adlaw lang, sunod basta kay dili ka mula pa sa 45 ka adlaw sa usa ka tuig, with the budget of 16,000. Mao na akong nahibalaan sa PhilHealth. So mao kana ako ikastorya sa imong problema Sam about sa imong ngipon. I hope nga you will improve your oral hygiene practice, no? Brush your teeth every day. Kanang dili kayo ang brush di kay mo brittle, no? Gihatag na ko si Doktora Elvi Lumapas nga brush. Maayo kay si Doktora Elvi Lumapas aning mga dental problem, na? Kanang soft ra bang ang iyang brush bang adi kayo kuan kanang strong nga maka-damage sa imong skin dihang dapita sa imong lagos, no? Sa imong gums. Okay? So hinaot nga nakasabot ka sa akong speaker sa imo Sam.